na to, magdula ta og case cards challenge. So ang atong buhaton, natay cards dire, kani nga mga cards, di ba naman na siya yung mga king, queen, jack ug alas. So ang atong buhaton, kung kinsa ang makabunot atong akong mga na-mention, pahid og kanang takuling. Let's go. Ang atong buhaton, basta kani kay kuan man nino kanang namin sa mga king, Ni kulang pa queen, isa jack na og isa. tama ka bugdi Kuha ba ng isa? ni Atong sa isa kabrahan. Kuha isa. dili gidauli na dire. So ang abunot sa king, queen, jack alas ang bukahi dire ang nagsunod sa iya unya pagkaman siyang kinsa makabunot. So tapos pagkaman kanang dili ang makabunot sa king, queen, sa jack alas siya bahiran lang mo pa katong sunod sa iya. Kaya pag isa mo dili kay tayo na isa siya ikaw sa sunod sa buki. Kanang kuan kayo. Ini bunot para makita dito pakita sa kanila. Di saksak lang to kay para kanang fair gyud. Oo. Diba na yun ah? Ginagawa mo! Ako yun na. First card. Mami na ako. Murag itoyo. Oh no! Kasala. Sige. Mami na ako, murag itoyo to daw. Itoyo sa ito na. Wait sa. Sunod. Tikas mo to. Oh, jeez. Wala. Uy, patro. Wala. Ayun dito na, pasunod na. Bukan. Kaya nila eh. Oh, no, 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 no. Oy, Jace. Sabi mo itong to. Yes. Alas! Si Budong na lang. Wala. Wala. Ano ba kasi? Uy, Tres. Uy, so. Sortehan si Budong. Bato. Oh, no, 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 no. Uy, sais. Budong na lang dito wala. Ito ba dito? Ay, ito.
Epito. Lingko. Maybe. Size. Oh, no. City. Kaya promote ang pangalan. Ay, singko, thank you. Ang king anak ka nagsunod na ba? Antonin ako. Hindi na kisi mo. Manoy. Lugura pa itong tama lang. Yay! Sa ang mga naong, kinsa pinakabuling sa amo ang Kani. Kani. Isara ko. panalawang taon mo palihog. Bye! Bye! Grabe makapahit. Ang ilong ko. Ang pila naman.